Kamahanan nga Dios, nagapasalamat kami nining buntaga nga ikaw mausog gihapon ang kagahapon karon og sa walay katapusan. Nagampo ako nga ang imong panalangin magabot karon sa tanan nga nagapaminaw og salamat sa imong milagro, kaayuhan og bisan pa Ginoong Dios ang mga kaibulungang buhat sa imong mga kamot, makita kini og madayag sa pananaw sa among mga kaigsuonan. Daghang salamat nga among kinabuhi nagtago diha ni Kristo ug ikaw mauna ang among kinabuhi. Ngining buntaga, dahang salamat, pinaagi sa pangalan ni Kristo Jesus. Amen ug amen. Praise God. Mayong buntag sa itong mga kaigsuunan nga nagapaminaw. Nagapaminaw ka ning maong tulumanon worship on air dinhi sa DXIC Iligan City. Salamat sa Dios karon adlaw nga Domingo, first Sunday of the month of September. Now, so good na punta doon na sa December, mga igsoon. Mga nagapasalamat kita sa Diyos nga ang atong kinabuhi na sa Ginoo, mga kaigsoonan. Og nining buntaga, nagpasalamat kita sa mga kabataan nga kanunay o gagapadayo na to pag-atiman diha sa garbage site. Mga kabataan nga naadiha, mga kaigsoonan, nag-eskwila. Salamat sa Ginoo, nag-improve ang ilang grado o nagataas, no? Na uban top 5, nabilong na sila sa top 10 ang uban. So, akong gidaig ang Ginoo tungod sa kaayo sa Diyos. Praise God, ilang grado o ilang panglawas nag-improve, mga kaigsuunan. So, pasalamatan ako usab, labaw sa tanan, mga kaigsuunan, ang Diyos. Og sa mga katawhan nga gigamit sa Ginoo aron sa pagpaabot sa ilang mga gasa ngadto sa mga kabataan. Nagapasalamat kami sa inyong suporta, no, sa mga kabataan nga ang mga kabataan nagapadayon gid sila sa ilang pag-eskwela, pagtuon. Og akong gipahibalo dinhi sa kahanginan nga kining amo ang mga kaigsuonan nga movement, dili kini usa ka organization nga movement or matawag ta nga religious movement. Kini amo mao kini ang gitawag og community transformation nga movement. Gusto lang namong mutan-aw nga na transform ang community step by one person at a time. No, among gipaabot ang pulong sa Dios sa ilang kinabuhi. Kay kini maoy agent for change ang Word of God. So muna nga wala kami magadaot bisan kinsa nga religion, kay ang amo mao ang kinabuhi nga matransform. Dili kay ang ilang kinabuhi matransform sa religion. Kanana sila yung mga religion, musa dili na religion ang among gidala ngadto kanila, kundi mao ang pulong sa Dios. Ang pulong sa Dios mo'y matuman sa kinabuhi sa mga kabataan. So muna nga nagpasalamat kita nga ang mga bata, mga kaigsuunan, ang ilang moral values, praise God, nga nagapahimuot sa atong Ginoo. Sila mga dagko na
kagabi do na kita bisita gikan sa OB or Operation Blessing, mao si Pastor Sir Harris, no, niya siya mga kaigsunan sa Iligan, siya mao'y nagadala sa mensahe kagabi dito sa garbage site. O unya, nagpasalamat kita nga ang bata, mga bata maunay magahatag mga testimony, ang mga bata nagahatag ng mga mensahe sa pulong sa Diyos. Ang mga bata, mga kaigsunan, mag-aawit na sila, nagahatag o pasidungog sa Diyos. Malipay na kami magtanaw nga kining mga bata, mga kaigsunan, nagatubo sila nga madlukon sa Ginoo. Muna nga dalaygon ang Diyos nga nagahatag na to gasa sa mga kabataan. Busang inyong mga gasa, mga kaigsunan, amo kining ipaabot nga to kanila. O doon na kita yung mga college students, karon mga kaigsunan, siyam kabuok. O nagkinahanglan kita o mga uniform, no? Mga uniform sa CET o sa RO. Kung naaka mo'y mga bakante diya sa inyong balay na wala kini nagagamit, pwede ka na mo ni pick upon kung ka na imong pahulaman. Hulaman na lang na to. Tingali doon na kay mga pagumangkon. Pero wala pa magamit karon amo ng hulaman. O kami mo'y mga tubang na kanimo na mabalik sa imuha ka ng mga uniforme. Kay dili na mo makaya ang pagpalit sa ilang mga uniforms nga kompleto, no, mga kaigsoon sa RO o sa CET. So nining buntaga, hatag na ko akong cellphone number 0919-819-7708. Akong usbon 0919-819-7708. Nining adlaw usab mga kaigsoonan ko nakadre sa Iligan City, ako kang imbitahon sa panagtigom sa Throne of Grace Global Fellowship ni Mutang sa May Gonzales Simino Building 4, Tubod Highway, Iligan City. Magsugod karong las 9 ang takna sa buntag. O gayo, kalimot mga kaigsunan, no, kung ikaw dunay mga problema, suliran sa kinabuhi, ayaw pagpabilin diha sa imong panimalay, tindog ka sa imong imong himutangan, o niya pakigambahan or pakigduyog sa katawahan sa Diyos sa pagsimba sa tong buhi nga Diyos. Hallelujah, dalaygon ng Ginoo og salamat sa Diyos. Adto lamang sa Throne of Grace Global Fellowship. Every Wednesday we have a midweek service 6 o'clock in the evening mag-start ang atoang serbisyo. Karong buntag nga kaigsoonan mo adto kita sa mensahe sa pulong sa Ginoo nga mabasa dinhi sa Salmo 104:24. Okay? 104:24. Og atong maaninaw diha nga prosperity or the riches of the earth belongs to God and He can do whatever He wants to do with them anytime He wants to do it. So nakita na to nga ang tanang kauswagan iya sa Diyos. Na-record ka na ang tanang mga butang, tanang kadato iya sa Diyos. Siya mo'y tag-iya. Unya, sunod mga kaigsunan, atong makita mga kaigsunan nga ang kadato sa Diyos, iya kining ihatag sa iyang katawhan. Ang Salmo 115:16, God gives His riches to men in stewardship, not ownership. A steward is someone put in charge of managing the possessions of somebody else. Sa atong nakita diri mga kaigsunan nga ang kadato hinatag gikan sa Dios og kinigipial kanato, stewardship. Unsa may stewardship? Gihimo kitang pinialan or manager. Kita mga kaigsunan gipial sa Dios, dili day ownership. Kay ang ownership iya sa Dios kining tanang mga butanga. Pero iyang gipial kini kanato, gitawag kita niya mga stewards. Ang steward nagpasabot kini nga ikaw mo'y in charge sa pag-manage sa mga kabtangan gikan sa usa ka tawo. So kining tanang mga butang ang atong gitawag og agalon sa tanan mao ang Dios. Ang Genesis 1:26 gingon diha nga God created man in his own image and God has given us dominion. Tagaan kita niya kagahom aron sa pag-manage. Itagaan kita niya kagahom aron sa pag-manage. So mo kini mga kaigsunan nga ang kagahom nga gihatag si Dios kanato dinhi sa ibabaw sa yuta, gihatag sa Ginoo.
Pero kining tanan nga dominion or authority nga gihatag si Jesus kanato, nag-record ang Lucas 4:6. Gingon diya mga kaigsunan nga Adam gave his dominion to Satan, but God still retained ownership. Ang dominion na adto ni Satanas, pero ang Diyos mao sa gihapon ang tag-iya. And salamat sa Diyos, hallelujah. What kind of man did God intend to give his riches to? In Proverbs 13:22, there are only two kinds of men on the earth, the children of God, mao kana ang naluwas pinaagi sa grasya sa Diyos, na born again ang iyang spirit. Then kaduagi, children of Satan, kini sila ang nawala sa presensya sa Diyos, wala mataw pag-usab og ang kinabuhi dautan mga kaigsunan. So duha lang ka klase, dili many kinds of tribes, kundili there are two groups of people here on earth, the children of God and the children of Satan. Now atong makita diha nga the wealth of the wicked has been reserved for the just. That means the just should have it all. Mga kaigsunan, atong nakita na ang Diyos nagapadato ni bisan kinsa, pero doon na dahil siya'y tuyo nga ang mga dautan mo dato, pero kinigiandam para sa mga matarong sa Diyos. Praise God. Now, the wicked are enjoying the riches God intended the just to enjoy. Everything the wicked man has was paid for with the money God intended to bless the just man with. So, mao kini mga kaigsunan nga ang Diyos, iyagyapon sa Diyos, bisan pa ang kadato sa dautan, iyagyapon na sa Ginoo. Pero sa katapusan mga kaigsunan, kanang bahandi nga naa sa dautan, ihatag na niya ngadto sa mga matarong, nganman para nga pag-advance sa gingharian sa Ginoo. So, if the wealth of the wicked be reserved for the just, why do the wicked still have it? Why have the wicked possess most of the money most of the time? And when he can, we expect God to transfer his wealth as he has promised in his word. So kanus amang kita makapaabot nga kining mga butanga matransfer ngadto sa iyahang mga katawhan. Ang Lucas 6:38, nagingon niya nga, give and it shall be given. Now, gingon ang Ginoo, give and it shall be given. Now, ang 2 Corinthians 9:6, the more you give, the more you get. The less you give, the less you get. Nakita na ito mga kaigsunan, nga giving is prosperity's prerequisite. Nakita na ito diyan nini, nga ang paghatag, praise God, mao kini pamaagi sa Diyos alang sa atong kalambuan o kauswagan. Nabuto man ang takna sa mga pagampo kung ikaw doon ay mga suluran sa kinabuhi. Ang ilimong lawang buhaton, guniti ang radyo. O piyo nga imong mata kay mag-aampo kita. Kung ikaw layo sa radyo, imong tuong kamot itapion sa imong dughan. Kung ikaw doon ay balatian, imong kamot adto dito itapion ang imong kamot sa imong balatian. Nagtuo ka ba nga ang Diyos milagroso? Ang Diyos makahimo siya sa paghikap nga na kanimo. Nining buntaga gusto sa Diyos nga ikaw hikapon sa Ginoo. Magampo kita. Labing gamhanan nga Diyos, dagang salamat nga pinaagi sa pangalan ni Kristo Jesus ilang mabati ang imong presensya ug balaang hikap. Bisan unsang balatian nga nagtakboy sa lawas sa tao, ang milagro sa kayuhan magabot kaniya karon. Pinaagi sa mga labod ni Jesus na ayo na kamo. Dawata kining milagro. Dawata ang kaayuhan nga gikan sa Diyos alang kanimo. Panalangin ni Ginoo ang mga kaigsuonan nga nagahatag kay ikaw nagaingon nga sila imong pagatagaan. Panalangin ni katong nagahatag sa mga kabos, nagaatiman sa mga kabos. Dagang salamat nga ang panalangin nagaabot kanila sa ilang panginabuhi, sa ilang hikapon, sa ilang mga kamot, sa ilang pagpanarbaho ang promosyon sa magaabot kanila. Dagang salamat Ginoong Diyos, nining buntaga among gisalig kami mo ning tanan sa pangalan ni Kristo Jesus. Amen o amen. Praise God. Salamat sa Diyos nining buntag mga kaigsunan. Ang Diyos mga panalangin kanimo
Salamat kayo sa inyong pagpaminaw ni nga to ang tulumanon, Worship on Air, o ba ni Pastor Rudy Isik, ang pastor sa kabataan sa Iligan City. Salamat sa inyong pagsuporta sa itong scholars, o panalanginan kamo sa Diyos, o dalaygon ang Ginoo. O magaingon ako nga ang Diyos magpanalangin sa inyong panimbahon ng adlaw. Bye-bye. God bless you all. Surprise!